Miabot na sa kapin 120,000 ka pirma pagbatok sa divorce ang nakolekta sa Archdiocese of Cebu kutob ni adtong miaging Hulyo 15. Kini gibutyag sa kadagkuan sa Archdiocese atol sa panaghisgot sa yes to marriage karong adlaw Hulyo 20 sa Archbishop's Residences. Gihingusgan sa simbahan ang signature campaign pinaagi sa pagkolekta sa mga individual nga pirma sa kada distrito dinhi sa Sugbo. Mato ni Reverend Carmelo Diola, Member Core Committee sa Yes to Marriage, Yes to Family, nga iduso nila ang mga signatures sa Senado karong umaabot nga Miyerkules, Hulyo 24. So, morning atong gihimo, kaning atong signature campaign is parish-based. Unya, ang 170 70 parishes or more. Nangolekta, as of last night, ang ilang na ihap 122,000 signatures. And there are still 2 districts, 5 and 8, na wala pa maihap, na baga-baga man to. 7 ka mga punto ang gipadayag sa Archdiocese of Cebu ngano dili maayo ang divorce sa atong nasod. Usa niini nga ang divorce makapahuyang sa kahiusahan sa pamilya, makapaubos sa bilis sa kasal, ug ang di maayong epekto niini sa mga bata. Kini nga mga argumento gidetalye ni Monsignor 𝗀𝗏𝗂𝗏, Judicial Vicar sa Archdiocese of Cebu. Flaws, the divorce law has its flaws, and then it will eventually create damage to the society. So we tried to sort out our arguments, and we came up with 7 points, which we tried to integrate in the primer. And that's just the first half of it. The second half is yes to marriage, and a way of educating the people that gawa sa signature campaign gitakda ang usa ka prayer rally nga ihalad alang sa kabalaanon sa kaminyoon ug pag-ampo alang sa matag pamilya sa umaabot nga Sabado, Hulyo 27. Finally, we are organizing a prayer rally next week and a procession on July 27. So here are the details of the prayer rally. Assembly time is from 1 p.m. to 2:30 in the afternoon. Assembly area, 𝗱𝗶𝗇𝗃 Circle. The prayer rally starts at exactly 3 p.m. and the procession route is from 𝗱𝗶𝗇𝗃 straight down to the Basilica Minore del Santo Niño. Miluwat sab si Archbishop Jose Palma sa iyang mensahe alang kang President Ferdinand Marcos Jr. kalabot sa divorce bill, ilabi na nga nagaduol na ang State of the Nation address ni Marcos. The leader of the nation, it's my wish and prayer that this will bring about the good of the people. And because there are many voices that try to resound what they believe would be good, I also wish that he can mention the strong voice of, you know, the Catholic Church in this regard. I mean, like, if he tends to be supposed to be the father of the nation. Kini si Elaiza Mae Penaranda, alang sa My TV, Cebu.